Mao ni siya ang sumpa sa mga bitin mga guys, nga mga bitin dili makaduol sa imong panimalay. Suanga flowers, pina kada best nga tambal o sumpa sa mga bitin nga dili musulod sa imong panimalay. Ini mga guys, si Richard Gomez ni mga guys no. Daghan ka nung tana mga guys no, nga ang ila ko nung dapit ni mga guys, grabe kahalason. Daghan halas, hindi mapugan ang halas mga guys. Ang uban matulog na sa ilang banig, ang uban matulog na sa ilang mga aparador tungod sa kahalason sa ilang area mga guys. Kung di ka gusto nga halason ang imong area, pagtanom og suwangga. Ang suwangga mo ay pinakadabis nga tambal no, pinakadabis nga tanom nga ipalibot nimo sa imong paligid sa imong balay mga guys, aron mawala ang mga bitin. Kinahanglan mga guys nga naa kay color nga pink o pula, o kinahanglan na kay puti. Kinahanglan kumpleto ang suwangga mga guys, kay once nga matandog kini sa bitin no, pag matandog kini mga guys no, mubuto kini sa mga guys, o mubuto ni siya og muambak ang liso. Mao ni siya ang sumpa sa mga bitin mga guys, nga mga bitin dili makaduol sa imong panimalay. Suanga flowers, pina kada best nga tambal o sumpa sa mga bitin nga dili musulod sa imong panimalay. Ini si Richard Gomez, like, follow and share. Klaro na ko na be. Ang liso, ipadulot ang liso. Kita Wala. pero itom ni siya, o kanang buwang na kay siya itom. Pag masagira ni siya sa bitin, muambak ni siya. O katong liso nga ito, motoy mo pitik sa bitin. Motoy ilang number 1 nga kadlukan. Kung mo itom na ang liso ani.